Mabitan ang atong isgutan yung atong pagpangalagad karong panahon na kay nagkadoon ng panahon. Doon ako ipangutana sa Ginoo, nag-pray ko kanunay na kung sagad ang paglakaw diya sa mundalan. O ginapong ipangayo sa Ginoo, mga simana na. Kunya, dahil ito, nahinumduman ako, gipahinumdum, kaya kinatong unang Ginoo may nagagutan ini. Nahinumduman ako, nga din ang tubag sa Ginoo, mo ni ang tanan na isulat sa Bible. Mo na ni, mo na gingon nga, it is written, na isulat na. Di na kinahang na magpaabot ka kung sa pa, ipanamo ko pa ba di mo? Makita pa nimo sa vision, kundi basahon na lang. Kaya nga naman, naisulat naman ang tanan. Mao man itong life this kalibutan. Mao ni ang scripture sa ato ang kinabuhi. Kanang gitawag og matter pa nila kanang mga magwali daw kuno script na lang daw script. Inood na. Mao man itong scripture. Nang gisulat na daan ba? Nagsulat na daan. Mga kinabuhi sa tao, bisan sa nasod, isulat na tanan diri. Mabita ito ako pangutana, usa ang paglakaw niya, kanimo Ginoo. Eh, sa sige na pagbasa yun. Kulo sa dalan sa Ginoo, kabalo taon ka ng dalan sa Ginoo. Pero naging pinasay nga iyang tubagabi mo ang dalan nga iyang gisulti sa tuwa nga pagalakwan. Una ang iyang gingon, usalang kaadlaw. Kanang adlaw nga ipagpahulay ng Sabat day ba? Kaya siyempre nagingong siya ang unong kaadlaw gihatag sa tao, unya ang isa kaadlaw, iyaha. So kung maglakaw daw ta diha sa Ginoo, kinahanglan ang usa ka adlaw mo na to ang gitawag kong paglakaw or pagkinabuhi. Kanang nagod kay lahi nga adlaw alang sa Ginoo nga gihatag sa tuwa. Mao nang nakuntaran po kung saan maning unong kaadlaw. Mao nang gingon, di ba may magsampit, di ba may mangalagat. Mao bitaw na kay nanarbaho man daw ka, mao nang gamunahuna, ni isa tukod sa kunahuna nga. Dili lang kay ingon nga sa atong pagkinabuhi sa unong kaadlaw, dili na ta magsampit sa Ginoo. Mao bitaw nang nahinumduman ako ang Proverbs. Niingon si Solomon sa chapter 3, verse 5 to 8. Or sa 8, no? Hangtod sa 12 day. Ingon pa niya rin, trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy path. Be not wise in thine own eyes. Fear the Lord, and depart from evil. It shall be health to thy navel, and marrow to thy bones. Honor the Lord with thy substance, and with the first fruits of thine increase, so that he shall burn, be filled with plenty, and thy presses shall burst out with a new wine. My son, despise not the chastening of the Lord, neither be weary of his correction. Verse 12, for whom the Lord loveth, He correct, even as a father the son in whom He delighted. Sa 13, happy is the man that findeth wisdom, and the man that getteth understanding. Muna ang ato ang kinabuhi sa unong kadlaw. Muna ang gingon nga, ako pong tanong sa unang mong paglakaw diyan mo, kada adlaw ba mi? Siyempre, muat kami sa simbahan, mo itong isantog yun sa kunahuna, nga naisulat na ang tanan, ang tubag sa Ginoo na dili. Mo itong nisantog sa kunahuna, nga din ang Sabat day, ang rest day. Matod pa sa Hebrews, nagpabilin pa na, ha? Mo bita nang musulod daw ta sa rest day, yung sa Hebrews, kaya kung di ta kasulod, di-promise yun sa iyang kapungot, di na yun ta kasulod. Pag umabot ang kapungot, mo bitaw nang naapatay tayo, nga musulod yun tayo ng rest day. Kaya kanang rest day, ang meaning ana is a Sabbath day nga mao kana ang sugo sa Ginoo apil sa napulok ka sugo nga mag-keep it Sabbath na keep it holy lang tayo the day of Sabbath. Mo na nakaingon ko kung maglakaw day ta dias tubangan sa Ginoo sa iyang dalan kinahanglan ang adlaw sa Ginoo
Gani si Apostol Pablo sa Roma chapter 15, Roma chapter 16 verse 4, 5 and 6, nga matod pa na dunay do ka tawo ang usa nagila og usa ka adlaw nga lahi sa tanan adlaw, ha. Unya mao na yang gingon nga kanang nag-ila og usa ka adlaw nga lahi sa mga adlaw mao daw na ang tinuod nagpasalamat ug nagkaon diha sa Ginoo. Ug ang usa kuno giila niya ang tanan adlaw parihara gina dili lahi ba. Mo nang gingon niya kanang tawanan na mo nang wala nagpasalamat ug wala nagkaon. O bitaw sa kabutang gyud ang gingon ni Apostol Pablo kinahanglan ato gyud ning buhaton nga ma-convince gyud tayo ni kay mo man niingon ni Apostol Pablo sa Roma 16. Kinahanglan ma-convince gyud ang tao nga dunay usa ka adlaw nga lahi. Ingano man kanang adlaw na mao na atong dalan nga nagalakaw ta subay sa Ginoo. Mo na dili gyud nato na antagan baliwala lang. Kanang dili nato i-consider na. O bitaw nang importante nga din niingon ang pulong ni Apostol Pablo, kinahanglan dili ta maglakaw nga circumspectly. Kinahanglan maglakaw ta circumspectly. Kanang ambot ba circumspectly kanang careful ta ba, careful. Magkwanta kanang mag-consider ta sa mga substance nga niabot sa tuwa o kanang nang hitabo. O na nga ang buot pasabot ni Apostol Pablo ang atong paglakaw, kinahanglan atong ampingan. O mo na nga kung doon na may anong kadlaw, musalig na ta sa Ginoo. Sa tibok na itong kasing-kasing niya, dili ta mag-unlinat unto thine own understanding. Dili ta mag-ingon nga, mao niya kung nasabdan sige lang kung basta magdahig lang ko sa adlaw sa kuwan niya. Pag-abot di sa adlaw sa Ginoo, wala din. Mo bitaw ng kinahanglan, lahi yun ang iya sa Ginoo. Unang hatagan atong bili ang iya sa Ginoo kay mo man yung sugo. Wala ato hisgutan pagpadayon karon. Ay naghisgot man ta og paglakaw sa dalan sa Ginoo. Nga mosulod jud ta dapat kay kanang dalan sa Ginoo that lead to life. Naro man na, lisod man na. Mo na atong siguruhon jud. Siguruhon na nato karon. Ang 2 Peter chapter 1 verse 10. Ingon pa niya, my brethren, give diligence to make your calling and election sure. If ye do these things, ye shall never fall. Kinahanglan daw mangkamot kita sa pagtawag nga atong siguro ng atong pagkatinawag, ang imo ang pagkakristohanon, ang pagkapinili nimo, ato nang sigurohon jud nga kung ato nang buhaton hatagan nato og kanang pagpaningkamot o diligent nga matod pa niya siguradong dili gyud ka mahukan. Muna ang Hebrews chapter 31 verse 10:31, it is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Usa ka butang nga makalilisa nga kung ikaw mahulog sa kamot sa Ginoo. Pero kung imong paningkamutan gyud, kung imong butuo gyud ka pinili ka gyud sa Ginoo, isure gyud na. Amo na atong hisgutan karon. Pinili ba gyud ka sa Ginoo? Manang gingon, are you chosen by God and ordained? Kung ikaw gipili sa Ginoo, gi-ordain kanang pagpili, dagan may gipili sa Ginoo. Manang gingon, many are called but few are chosen. Dagan yun niya ang tinawag. Gani, tanang tao dis kalibutan, una matapos ang kalibutan, may baw na ang tanang tao. No? Sa diya mawali daw ang gospel sa tibuok kalibutan, wala na ang end of the world. Yan karon wa na may na walihiron. Puro tanan nawalihan na. Di man gani mga hayop na sultihan na gani tulong sa Ginoo. Didikar na gani ng ubang mga hayop, no. So pagka ang tao, so ilana na mo na nga ato na inconsider ang mga butang na ihaytabo na. Mo na ang importante nga diin kita siguro na to itong pagkatinawag. Mo na ang pangutana gid sa saka itawag sa pulong sa Ginoo, sigurado magyud kang tinawag sa Ginoo kay daghang magoy magpaila nga sila iya sa Ginoo pero dili diay, no. O bitaw nang nungdan nga nahitabo ang mga Hudiyo, mga Israelite niadto sa Holocaust. Because kaya ang ilang pagpangalagad, although nga naa sila Ginoo nga gamhanan ug buhi, pero gituklod lang gyapon sila sa Ginoo nga makapture siya ni Hitler. Ngano man?
bisan ang ilahang pagbuhat, pagpangalagad, tama man. Pero galing lang, ingon ang pulong sa Ginoo, layo magud lang kasing-kasing. Wala ang Ginoo nagpalayo. Wala inungdan nga ang Ginoo, wala ni laban kanila sa panahon nga din duwa sila sa gitawag og captivity ni Hitler. Mo bitaw na karon ato ning isgutan ng pulong sa Ginoo samtang napay panahon. Mo bitaw na nga ang Ginoo nagsulti, redeem that time because ang time manggot is di pamub-an na. Anong gipamub-an man niya? Kay kung dili pamub-an, walay tao maluwas. So therefore, ayaw ko ina nga sa diya nga nakailag kang Ginoo, maluwas na ka. Unless kung dili pamub-an ang Ginoo o sa Ginoo ang time, wala gid tao maluwas. Dili nato nang malalis. It is written. Nga naman giingon niya, sa diya nga gipamub-an yang panahon, kay basi unya walay tao maluwas. Aron ang tao manghimulos. Paimuslan niya ba kay mubo man ang panahon, redeem the time, ayaw mo pag lakaw nga gitawag og circumspectly. Kanang baliwala lang ang ato ang pagpangalagad ba, no? Mo ni yang gingon ang usa ka pinili. Ingon pa ni Jesus Christ ang mga pinili, ha. Dili ingon ikaw nagpili sa Ginoo. Sa John chapter 15 verse 16. Ingon pa ni Jesus Christ, "Ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruits, and that your fruits should remain, that whosoever ye shall ask of the Father in my name, He may give it to you." Manigingon ni Jesus Christ. Araw kung sa galing inyong pangayoon sa Amahan, pinaagi sa akong ngalan, ihatag na niya. Kasi pinaagi sa ngalan. Ngalan ni Jesu Kristo. Kung sa may tinuod ngalan ni Jesus Kristo, mao ng pulong. Diba? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word became flesh. Wala si Jesus Christ ang nahimong unod. Pulong na si Jesus Christ. Kung unsay mga pulong ni Jesus Christ, mao kato ang dapat atong sundon. Pamaagi ba? In my name. And the Father, matod pa niya, in my name, He may give it to you. Ihatag na sa atong Amahan. Kung kabalot ta, unsay pamaagi, so pagpangayo. Mabito lang nag-search sa unsaon na to, pagpangayo sa Ginoo. Kaya dili ta kabalo mo pray. Ingon pa ni Apostol Pablo, di ta kabalo mo ampo. Gawas po ang Espiritu Santo may mutudlo ninyo. Kinsa man ang Espiritu Santo mo nang pulong sa Ginoo mo tong gisulti ni Jesus Christ. At kinahanglan mo na anong pamaagi, dili nang ingong sige kalag pangayo sa Ginoo niya. Sa tinuod lang, sultihan ta mo karong panahon na nga sa akong pagpangalagad sa Ginoo. Wala gihatag sa Ginoo nga gihatag sa kuha. Gihatag niya tanan pero dili butang. Di man butang ang ipapangayo sa Ginoo, mabitan ang giingon niya dito sa Santiago, kamo nangayo apan wa nagpakadawat kay ngano man ang inyong ipangayo alang ra man sa inyong kagalingon. Mabitan ang dapat mangayo ta dili para sa atong kagalingon. Sama gud ni Solomon. Muna kung gisulti ninyo, giingan siya sa Ginoo, wa makanangayo og kabtangan, wa kanangayo kinabuhi. Kanang ngayon pagkaon, ang imong ipangayo noon, wisdom, knowledge, and understanding. Pero ako gyapon ihatag kanimo ang salapi, tanan butang. Pero ang tuyog yun ni Solomon, kay naanag yung salapi si Solomon, kay gihimo man siyang hari, ang sa niyang pagdalawa, man siyang kabangkaagan sa away, gira. Motong ang iyang ipangayo, mahibaw siya pagdala sa iyang lugar, nagbilang siya ang leader, iyang ipangayo sa Ginoo kanang understanding of wisdom and knowledge. O sa tinuod lang kita nangalagad sa Ginoo, ayaw pangayog mga butang. Mabitan ng ningon, seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Kaya nga naman, ingon pa niya dito sa Matthew chapter 6, before anong seek ye first, so sa 29, sugdan nimo, ang atong Amahan na sayo na kung unsa ato ang ipangayo, unsa atong gikinahanglan. O nang ayaw mo pangayo o mga unsay katmo, unsay limnon, unsay bisti, unsay balay. O nang ayaw mo pangayo, kung dili pangitaagin ninyo ang kingdom. Kaya kanang kingdom mong good, mauna ang gitawag na to og life diya sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y nagharik, siya gimag dumala sa tuwa. Muna ang gingon niya diri sa John chapter 15 verse 16. You have not chosen me, but I have chosen you. Sa tinuod lang.
Tanan mga nangiwan nagpabautismo kay gipili nilang Ginoo. Dili na kagarantiya nimo. Sa tinuod lang nagsulti na ang Ginoo nga nganong nagpabautismo ka kay gipili ka sa Ginoo. Tanan na bautismuhan manang giingon gipili na sa Ginoo. Unya gi-ordain niya. Ang problema lang wala nagpa-ordain. Nga matod pa niya, unordain you that you should go. Na ikaw mulakaw, pero wa man ang lakaw. Kung ikaw nilakaw, kung ikaw gi-ordain, kinahanglan you should go. Matod pa niya, and bring forth fruits. Kung kinahanglan magdala kag daghang bunga. Dili na kay usa. Pabito to ang kingdom of God, gisumbingay sa Ginoo about anong talent. Doon ay isa gitagag na 10 katalento, ang isa 5, ang isa isara, ang 5, ang 10 gitagaan ilang ginegosyo, ang isa gitaguan ng Ginoo. Wala pagabot sa ilahang agalon, wala ikapakita kay ngano man, wa may ginansya. Mosad na nangalaga ng mga Kristiyano niya walay ginansya. Ang ilang ginansya naara sa kalibutan. Nakakabot yun sila magabutan din sa kalibutan. Una na daan ingon ni Jesus Christ. Who shall lose his life for my name's sake shall find it. Who shall find it shall lose it. Dili na ito na malalis. Kung ikaw nakakaplag diri, mawadaan ka. Pero kung nawadaan ka diri tungod sa ngalan sa Ginoo, makakaplag ka kanang gingon sa Ginoo kinabuhi nga walay katapusan. Pamita na Jesus Christ ni anhin na siya diri. Aron paghatag og maayong kinabuhi nato, pero wa gyud nakakabuot ana, way na dato wala tanan kay ngano man. Because wala man sila kasabot. Wala ang pagpahayag sa Ginoo nasabtan. Giprophecy na po na daan. Abin mo sa tinuod lang kung ikaw mingon sa ang Ginoo na higugma sa tao. Kabawa mo sa ang gugma sa Ginoo. Yo dagay wa kay balo sa gugma sa Ginoo, gipadayag niyang gugma sa Ginoo. Unang ningon siya nga beautiful kayo ang tao kay gihigugma niya. Mo bitaw na nga ang Ginoo ni anhi dinhi ang iyang pag-anhi dinhi is a time of love. Pero ang problema lang kay wa sila na-kan ba na convince, wa sila na attract kang ang ilaha manggong gipanikamutan diri sa kalibutan. Wala ang iyang pag-anhi dinhi is about love. Unya unsa man tong love nga gisulti sa Ginoo nga iyang gipanghatag tanan sa tao. Pero ang tao lang manang giingon gikalimtan niya ang tawag mga instruction na aron makabot unta na kita gani ningon si David nga worship the Lord in the beauty of holiness. Kung sao man nimo pag-worship in the beauty of His holiness nga imbis gihimo ta kang beautiful, manang ningon sa Ecclesiastes si Solomon, He make all things beautiful. Unya ikaw, wala man ka nahimong beautiful. Imbis ikaw ipakita ka nga ang Ginoo naghimo kanimong beautiful sa mga tao nga walay Dios, unya kay wa man gipakita sa tao, manang gingon ang ilaha man gibuhat, ang ilaha man kaugalingon, manang gingon na ang mga dalan sa tao nasaag ba, wala. Ikalimtan nila mo to neto busolog. Kusmo sa nakita karon kung dili nato ni panumbalingon. Labi na kung wa ta mahibaw ning gugma sa Ginoo, abi nung matahong kay gugma sa Ginoo, nabasa na ko niya to sa adlaw lang. Sige na po basa, nasabtan na ko dahil nga ang pag-ani dahil sa Ginoo is a time of love. Kung sa nga love nga iyang gihatag diri sa tuwa, daghang kayo. Muna ko nabasahan dito sa ato lang itong sa Ezekiel, no? Iyang gisulti. Pero muna kong gingon sa inyo, atong love sa Ginoo, iyang gikuan na to daan, gipili. Gipili to niya ang hatagan niyang love. Mo bitaw na karon atong hisgutan ni pinili sa Ginoo. Mao ni ang pinili sa Ginoo nga mao kana ang gisugo nga manlakaw. Ordain you that you should go. Dili lang kay gipili ka sa Ginoo kundi giordinahan gyud ka. That you should go. Ang tanan mga Kristohano nga pinili kunuhay, dili lang kay gipili ka sa Ginoo, giordin ka gyud. Abaw mo unsa nang ordin? Ingon pa sa dictionary ang ordin.
to invest officially with ministerial or priestly authority. Na kinahanglan magbuhat yung kaanang tama gayod nga buluhaton o ministerial about sa Ginoo, kanang priestly, kanang parianon ba? Nga ikaw gayod mangalagad sa Ginoo. Giordin yung ka nga mangalagad ka sa Ginoo nga adunay authority, mo nang gipili ka unordained. Aduna kay authority nga you should go. Ang uban kay authority lang ang ilang paningkamot pero wala sila ka balo nga sila di giordinahan nga kinahanglan man lakaw gyud. Namatod pa ang ikaduhang meaning sa ordain, to establish or order by appointment, decree and law. Mo na ang decree and law diya sa Ginoo nga giordin jud ka, kanang giordinahan, gipabarog ka ba, gi-establish ka, gipili ka, ikaw you should go. Matod pa niya or order, matod pa sa mga military, that's an order. Matod pa niya by appointment, mo na imong appointment nga nangalagad ka sa Ginoo, aduna kay appointment sa Ginoo. Nga ikaw mo'y mulakaw, dili lang kay ikaw mudayeg, musimba, mukanta, muawit, maghatag. You should go and bring more fruits. Fourth fruits, kanang mabungahon jud ka. Magdala ka og bunga, kanang daghang nga bunga. Namatod pa niya din ha. Aron kung unsay pangayoon nimo sa amahan, pinaagi sa pamaagi ni Kristo, kay sulti man ni Kristo, nga ikaw kuno giordinahan, dili lang kay gipili ka, gi-ordain jud ka. Lahi man nag-choose yan ang orden. Kanang orden nga iyang giingon, aduna na kay distent, appoint, gitumong o pagtumong, kinahanglan ang imuhang paglakaw diya sa Ginoo. Unsa man, life, dili din. Life ang gi-appoint sa imuha. Kung ang tao appointed unto once unto die, after this the judgment, kanang tanang tao nga gibuhat, gi-appoint na sila, pero sa diya nga ikaw gipili sa Ginoo, ikaw ang gi-ordain nga mulakaw gyud ka. Diya sa dalan, mo nang gingon ang dalan sa kinabuhi. Mo ni ang truth, ha? The way, the truth, and the life. Nga ikaw gayod maglakaw sa life. Ang truth gayod gi-ordain gyud ka. Nga ikaw ang tao nga opisyal nga mubuhat anang ministerial o kanang priestly authority, kanang parianon nga katungdanan. Mahimo matang mga priesthood, mga priest, kuan mata sa Ginoo. Nga tunguna wa ta ka obtain of mercy karon, na obtain na nato kay ngano man. We are the chosen generation. Loyal. O kanang gitawag royal priesthood. Aduna tay dugo nga parianon. Kanang pari, maura na ibuhaton nila pagdaig sa Ginoo. Maura na ang ilang mga bulaton para sa mga Levites, muna na ang mga nangalagad sa Ginoo. Nga din mo nang nianita din ni aron sa pagdaig sa Ginoo. Unsa matong daygon, kinsa matong daygon kun dili ang ngalan sa Ginoo nga din pagkag matahong gayon. O bitaw na importante sa katao aduna siya gitawag og knowledge about anang gipangsulti sa Ginoo. Ang Acts chapter 13 mo ni ang gingon ni Apostol Pablo. Kanang mga taong pinili. Chapter 13 verse 44 to 48, ingon pa niya. And the next day, Sabbath day, came almost the whole city together to hear the word of God. Sa sunod nga mga Sabbath daw kuno, nga adlaw, almost tanan gayod, tibuok syudad, whole city together to hear the word of God. Halos sila tanan makadungog sa pulong sa Ginoo. Sa 45, but when the Jews saw the multitudes, they were filled with envy, and speak against those things which were spoken by Paul, contradicting and blaspheming. Mana nga mga tao manggod sa diya nga niadto sa Apostol Pablo, manang almost sibok syudad
apil na ang mga Gentiles, apil na ang mga gitawag og Hudiyo, tanan. Pero ang mga Hudiyo, Jewish saw the multitudes, napuno man, nagsina sila. Aduna na sila kasina nga matod pa niya. Nagsulti sila og mga gitawag, may tungod kang Apostol Pablo nga contradict o blaspheming. Nga matod pa nila kini si Apostol Pablo. Isang unsa na lang gitudlo ini. Sa verse 46, then Paul and Barnabas was bold and said, it was necessary that the word of God should first have been spoken to you. But seeing ye put it from you, and judge yourself unworthy of everlasting life, lo, we turn to the Gentiles. Anong giingon ni Apostol Pablo? Nga din, sa diya nga si Paul o si Barnabas, napuno gyud sila sa kaisog ba? Kung nag-ingon siya, kinahanglan gayud mawali ang pulong sa Ginoo. Una, unta sa inyo ha. Unya, inyong giingon nga kamo daw kuno, nga matod pa niya, matod pa nga naay pulong. Pero, gijudge na inyong kaugalingon. Matod pa niya, unworthy. Sa ilang pagpangalaga, dili day sila takos ba? Nga matod pa niya, ngadto sa everlasting life. Kaya nga naman, ang mga Hudiyo, muuyon man ang mamatay ang tao once to die. Kung nang di sila takos sa everlasting life. Kung hinungdan, niingon si Apostol Pablo, we turn to the Gentiles. Sa verse 47, for so hath the Lord commanded us, saying, I have set thee to be a light of the Gentiles, that thou shouldest before salvation unto the ends of the earth. Muna si Apostol Pablo daw, gisugo nga nag-ingon, naggahin kang Apostol Pablo nga nag-ingon, gisit daw siya, ingon nga suga nga to sa mga hintel. Aron, una ang kaluwasan, nganhi sa katapusang kalibutan. Muna yung gingon din sa 48. And when the Gentiles heard this, they were glad and glorified the word of the Lord. And as many as were ordained to eternal life believed. O matong pagsulti ni Apostol Pablo, nga din ang mga Gentiles na di ay manang gingon gi-ordain day sa Ginoo kay siya gisit the light adto sa Gentiles. Mao na daghang kayo nalipay ug naghimaya sa Ginoo tung panahon na to sa diya nakadungog sila sa pulong ni Paul o ni Barnabas nga mao na hinungdan nga ang mga Gentiles ay gi-ordain gitugutan pud ba adunay appointment ng mga laga diya sa Ginoo. Adunay kinahanglan pud sila mubuhat po daw sila sa ministerial kanang priestly authority, dili lang kay mga Hudiyo. Wala hinungdan ngiingon din ni and as many as were ordained to eternal life believe. O ang tanan kuno nga giingon ni Apostol Pablo nga pwede na nga mga Gentiles, mga lagad sa Ginoo, wanang giingon siya, gi-ordain mo, wanang nangato ninto sila, believe na sila nga dili na day ingon nga Hudiyo or Gentiles, wanang giingon nga apil naman din sila, na naman din sila kanang ordinasyon nga bilang pagpili kung sila pinili. Ang mga Gentiles gi-ordain na po di ay bilang pinili sila, mana hinungdan nga sila nituo dayon sa Ginoo. Mana kung ikaw tinuod gi-ordain ka sa Ginoo, believe you ka. Sa tanan mga sulat diri, wa gyud nimo lapasan kung unsay nay sulat. Pag-ingon nga dili mamakat, ayaw gyud mo mamakat kay gi-ordinahan ko ka nga bilang parianon ka niya aduna kay authority nga adto gyud ka iya sa Ginoo. Wala yang giingon dito. Kung unsay nahisulat, walang giingon gi-ordain ka anak pagbuhat anak. Walang giingon and as many as well ordained to eternal life believe mo na nga ang tanan gi-ordinahan nga nito o ngadto na sa eternal life. Walang giingon niya din sa Isaiah kanang kundi ko kamo to di mo ka i-establish sa Isaiah chapter 7 verse 9. If we will not believe, surely ye shall not be established. Ang mga tao nga di gyud mo to, sigurado wala nag-establisher sa Ginoo. Bisag mingon sila nga siya iya sa Ginoo. Manang mingon ka pinili ka sa Ginoo, amot kung establish magyud ka nga ikaw bagyod ang giordinahan kay kanang ang meaning sa order is establish. Ipabarog ka ba nga ikaw akong pinili
Ikaw dapat ang mulakaw, kanya magdala ka og bunga nga daghan. Nya kanang bunga should remain. Magpabilin ba hangtod karon? O bitaw nang nangalagad ta tungo ng panahon wa ta kabaluin ni nung saon day. Pero karon hibalo na ta kung naamang gani bunga nga gihatag sa Ginoo. Mo nang giingon nga unsa man ang bunga, mo ning giingon dili sa pulong sa Ginoo kung unsay bunga nga ato pagkadalo sa tang maglakaw ta kay giorden man ta. Mo na ako nang maisgutan na. Mo na ang tanan tao nga mo believe sigurado gid sa ma-establishar. Pero kung dili not believe, surely you shall not be established as a pinili. Kay mao na yang gingon, many are called but few are chosen. Gamay ra ang tinawag, daga ang tinawag, apan juter ang pilion. Mao nang ningon si Pedro nga, be sure your calling and election. Pinaagi sa pagka paningkamot gyud nga ikaw mahimong pinili, dili lang kay ingon once nga nidawat ka kang Kristo, moingon ka, ako pinili ka. Be diligent. Ano yung gingon? Kinahanglan maning kamot yun ka. Nga ikaw mahimong pinili kay moabot ang panahon nga mawala raman ta. Bitaw na nga kung siya iyang gingon sa Ginoo, ingon si Apostol Pablo, redeem the time, anong nga i-redeem na itong time. Kay si Jesus Christ na mismo nag-ingon, kung dili niya pamubaan ang panahon, walay maluwas. Niya may ka maluwas ka, bitaw na karon bubo na lang ang panahon ron. Bago lang nagdomingo karon, Domingo na po. Wala yang gingon sa 2 Chronicles chapter 20. Si Jehoshaphat the king, ang hari atong una sa Israel, one of the king of Israel. Matod pa niya, hear me, O Judah, and ye inhabitant of Jerusalem, o kamong mga pumuluyo diya sa Jerusalem, believe in the Lord your God. Tuhuin ninyo ang inyong Diyos nga Ginoo. So shall ye be established. Believe His prophets, so shall ye prosper. Manay nungdan nga din ang mga tao nga tumunong panahon. Ang paraan na ron, ang Israel nga ang Ginoo kauban nila nganong naadto man sila sa ulokos. Because wala man sila ngito sa propeta, gani ang pulong sa Ginoo gipamatay nila mga propeta. Manayinungdan nga din, wala ni prosper sila. Ang ni prosper noon ang Amerika, ang Russia, ang China, tanan mo ay prosper. Pero sila, nag-prosper ba sila? Wala. Ginagira sila kanunay. Maubita na nga usa ka butang ang kining pulong gingon atong unang panahon. Nga matod pa niya, ingon si King Jehoshaphat, paminaw kamo uhuda o mga pumuluyo sa Jerusalem, tuhoy ang inyong Diyos na Ginoo. Kaya nga naman, aron kamo i-establisar, pabarugon mo. Matod pa niya, tuhoy ang mga propita, so shall ye prosper. Kunya kay sa tinuod lang, ingon pa mismo ni Jesus Christ, ilang ipamatay ang mga propita, maninungdan, wala sila ni prosper. Mabitaw na nga, ang mga pinili sa Ginoo kinahanglan mo prosper. Ang usang pag-prosper wa man nagpabilin sa Ginoo. Unsay giingon niya sa Acts, sa John chapter 15. Namatod pa niya dito sa John chapter 15. Verse 16. 1 to 10. I am the true vine, and my Father is the husbandman. Verse 2, every branch in me that beareth not fruit, He take it away. And every branch that beareth fruit, He purgeth it, that it may be bring forth more fruits. Ang gingon niya dito sa unang pulong, nga wala mo nagpili nako, kundi ako nagpili ninyo, to go and bring forth fruits. Dili ta ka dala og daghang bunga kung dili ta magpabilin kang Kristo Jesus, kay siya ang branch, we are the branches. Og ang branch daw nga kuno nga wala nagdalag bunga, putlon. Apan ang sanga nga nagdala og bunga, limpyuhan niya aron makadala pa gyud og more fruits. Verse 3, now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Matod pa ni Jesus Christ,
karon kamo nalimpyuhan na pinaagi sa pulong nga iyang gisulti diya kananyo kanato. Sa verse 4, abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself except it abide in the vine, no more can ye except ye abide in me. Matod pa niya diya, pabilin mo kanako o ako magpabilin ninyo. Ingon sa sanga nga di nagapabilin di kanang dili as the branch cannot bear fruit of itself except ye abide in me. Gawas kung ikaw magpabilin sa Ginoo, di yu ka kadala og bunga. Daghan mo na nga magpabilin yu ka sa Ginoo aron kay mamunga ka ang iyang giingon nga orden o na mga tao walay bunga kay wa man magpabilin. Bisan gani karon kung mangutana ta sa to kagalingon, bisan ako magpray ko sa Ginoo, Lord, na ba ko'y bunga? Ang bunga man gud ato ilang giingon, no? Mao man ilang giingon kanang sanga daw nga walay bunga pagaputlon ang explicar man gud, ang explanation man gud sa uban kalag. Now niya kanang dili daw ka kadala og kalag, putlon daw ka. Mao man na explicar nila tunguna. Musaw man ato pagdalag kalag nga halos kay sa ato kaugalingon dili ganito siyo. Makita bagyud maluwas. Unya mingong yung ka nga kwan, makadala kag kalag. Pabitan ang gingon ni Jesus Christ diya nga, siguruhan ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan. Dili ng kaluwasan sa uban ang inyong manang gingon, work out your own salvation. Strive to enter. Kaya nga naman, daghan daw naghimo, apan di makahimo. Niya, mingon na inyong ka magdala kag kalag. Nga halos ang imuhang kalag, di magani di mo madala sa Ginoo. Dini nila nga gitawag kung tanaman kong gingon sa pulong ni Jesus Christ, wala gyud mo kasabot sa pagpahayag ni Kristo. Tinuod nga matod pa, abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself except it abide in the vine. No more can ye except ye abide in me. Unya kung ang sanga daw kuno nga walay bunga putlon, unya kung ang sanga dili mo pabilin sa Ginoo, di mamabunga. Muna ang bot pasabot nila, mao bitaw na nga siguro tama tong gingon gyud sa pulong sa Ginoo, puro magitama ni pulong sa Ginoo nga na-deceive ang tao or do nangalagad sila with the blindness o kanang ang ilahang guide is blind. Mabito na ako mingon ninyo, siguro lang inyong kaugaling kaluwasan, ayaw na mo pagingon nga sila para mo pagitaon na maluwas sila. Your own. Tay individual ra bata mo tubang sa Ginoo. Manang giingon nga ang atong kaugalingon mo ay manubag dia sa tanan atong pagpangalaga dia sa Ginoo, sumala sa atong gibuhat. Sa verse 5, I am the vine and ye are the branches. He that abideth in me and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me, ye can do nothing. Ang tanaw. Mabitaw na kanang pagwali sa ingon pa nila kanang kalag, basi inyo ang pagtuo, mamunga mo kalag kay munang gingon, kung dili ka mamunga, putlong ka. Ayaw ka balaga na, paningkamuti ang imong kaugalingong kaluwasan. Ayaw na, mingon ka maningkamot sa kaugalingong kaluwasan. Pasag di na sila, kung sila willing, niya ikaw willing, nga sila di willing, imog yun ang paningkamutan nga sila mahimong willing. Nga gani ikaw sa imong kaugalingon, mo nang tulo kabutang ang gusto sa Ginoo gipangita, labi na karong adlaw. Gusto sa Ginoo ang willingness, ang sincerity, ang faithfulness. Kung ikaw usa ka willing nga makabaton ang kanang kinabuhi, o mo na iyang gingon, matod pa niya, be diligent. Kung ikaw anang gitawag og kanang sincere, kung ikaw faithful, anang magloyal ka sa Ginoo, mo bitaw na ang usa ka butang nga iyang gingon, ikita ang branches. Kung di ta magpabilin niya, dili gyud ta kadala og bunga. Kay watay mahimo kung wala siya, mo na inungdan nga magpabilin ta sa Ginoo, mo nang ayaw mo kabalaka kanang ilang gingon nga dili ta kadalag kalag. Siguro ay mong kaugalingong kaluwasan. O nang gingon with fear and trembling. So no need nga kita magdala pagkalag. Mismo guys atong kaugalingon di ta kadala sa atong kalag. Sa verse 6, if a man abide not in me, kung ang tao dili magpabili nako, he is cast forth as a branches and is withered, and men gathered them and cast them into the fire, and they are burned. Matod pa niya, ang tao di magpabiling ka nako,
Isalikway na siya sama sa sanga nga diin malaya unya ang mga tao magtigom kaniya og sunogon siya og masunog siya para nagong mga laya na kuan sanga og ipansunog naman lang na. Verse 7, if ye abide in me and my words abide in you, ye shall ask what you will, and it shall be done unto you. Kung magpabilin ta diya sa Ginoo, mangayo ta bisag unsa ang pulong niya magpabilin pud nato, mangayo ta bisag unsa iyan ang ihatag sa tuwa. Mo na nga ang last natong prayer, mo bitan na usay ako hangyoon ko niya nga magpaampo o ampuin daw siya. Sa tinuod lang ang pastor, mo kana ang gitawag og kanang nag-intercede na siya sa kan Jesus Christ. Si Jesus Christ nag-intercede na sa amahan para nato. Unya ang mga pastor nag-intercede na kan Jesus Christ kay si Jesus Christ. Mao na ang pulong, unya ang tanan mga pulong na sulat dinhi, kinahanglan pamaagi sa pulong sa Ginoo. Mo bitaw na nga dili na kinahanglan magpaampo ka. Kay unsa man pag-ampo sa usa ka pastor nga kung ikaw wa nagpabilin niya, bigyan pong katubagon. Useless lang gapon na aga ni giingon kani atong unang panahon nga giingnan niya mga propeta, do not slay these people because they are rebellious spirit. Wa ko kabalo nga ikaw rebellious spirit. Mo bitaw na nga kanang mga tao nga daghang may naghangyo sa kuha nga dili taga diri kung saan na ko pag-ampo si muha. Ang gingon sa Biblia bisa pag mag-ampo ko nimo kung ang ginubuhi nako di gyapon tubag nimo kay wa makay pulong. Karon magampo ko maayuhon ka unsa may buhaton kung maayo ka. Mabitaw na ang mga nakaingon gud kanang kanang nagpaampo ba nga din nga wa maayo ba. Kay siyempre wa man siya kabawon sa pulong nga iyang buhaton kung siya ayuhon sa Ginoo. Mabitaw na kanang prayer is abi nimo kung imong sabto ning prayer is talking to God. Edifying yourself na kanang prayer is speak in tongues na ang imo halang dila nagsulti sa Ginoo walay nasayod tao mo nang gitawag og speak in tongues edifying yourself mo nang imo makapaligo na sumong kagalingon kung ang Ginoo makigistorya nimo ug ikaw makigistorya sa Ginoo o bitaw nang kinahanglan makigistorya sa Ginoo pinagis pag-ampo sa tago ayaw ipagawas karon ang amahan sa tago mutubag nimo. Mo na nga ang speaking tongue, that is prayer. Mo nang giingon, edifying, matod pa ni Apostol Pablo, edifying yourself, makapalikod sa imong kagalingon. Ang prophecy, kanang pagwali, ang tanang giwali, giprophecy naman, edifying the church. Mo bitaw na nga nagwali ko, nagwali ang mga magwawali, aron maligon ang church. Aron magpabilin ang church. Mo na iyang giingon, if ye abide in me and my words abide in you, ye shall have what will, it shall be done unto you. Mao na ni ang last prayer nga kung ikaw magampo kung gusto ka tubagon sa Ginoo. Kinahanglan ang pulong pabili nimo. Araw kay balo ka kung unsa imong pangayoon. Maninungdan usay ang tao dili tagaan kay nganuman. Wa man siya tabawon sa iyang pangayoon. Pataka nagpangayo mo nang giingon dito sa James chapter 4 mo siguro to. Ye ask amiss. Nganuman para raman sa kanyang kagalingon ang inyong ipangayo, gusto mo makabasa ng James chapter 4. Mga tao, nagtuo siguro sila, itagaan sila sa Ginoo. Verse 3. Ye ask, James chapter 4 verse 3. Ye ask and receive not, because ye ask amiss, that ye may consume upon your lust. Mo bitan ang giingon niya dili ngano ang wars kuno nahitabo. Patad pa niya sa verse 1. From whence come wars and fightings among you? Come di not hence, even if your lust that war in your members. Ye lust and have not, ye kill and desire to have, ye cannot obtain, ye fight and wars, yet ye have not because ye ask not. Wala manggod mo na ngayo. Sa unsa pagi nga wala na ngayo, kanang pinaagi sa ngalan ni Kristo Jesus. Mo bita na ang tanan nga pangayoon niyo, kanang pinaagi. Mo na ang pagpangayo manggod mali. Kay nga naman, ye ask and receive not because ye ask amiss that ye may consume.
upon your last. Kanang inyong gipangayo para lang na matagbo ang inyong kagalingon. O bitaw nang ang Ginoo na hibaw na bisag di pa ta mangayo. Nasayon na ingon pa ni Jesus Christ sa Matthew chapter 6. Ang inyong Father in heaven knows everything. Hibaw na siya sa bisa pa desire lang. Ingon pa ni David sa Psalms chapter 20. Even the desire of your heart will be granted. Mo nang ayan mo papangayo, pangalagat na lang mo sa Ginoo. Pangitao na to ang kingdom sa Ginoo, mo bitaw na iyang gingon dinhi. Kung dili ka magpabilin sa Ginoo, ang pulong dili pabilin nimo, mo nang hinungdan nga kung ikaw mangayo, dili ihatag sa imo. Tagaan na ka sa Ginoo kung kanang mga butang, mo bitaw na nga kining ato ang mga kinabuhi karong panahon ni. Isipan na lang maghihatag na sa Ginoo aron ikaw makalagat. Ayaw na isipan nga ikaw na ay trabaho, na ay negosyo, na ay plaster karon nga butang aron ikaw mabuhi sa kalibutan kundi aron ikaw mga lagad. Although ka ng panarbaho para man sa itong kagalingon, pero kung ikaw iya sa Ginoo karong panahon na, i-consider na nga ang Ginoo naghatag kanimo ana aron ikaw magpabilin kanunay. Manang gingon ni Solomon, ang buhat sa Ginoo it will last forever. Kanang mo kanjud na mulahutay gyud na sa ulahing mga adlaw kung ang Ginoo gayon may mubuhat ana. Mo nang isipa nga kana tanang nimong gibuhat, mo nang gihatag na sa Ginoo. Mo bitaw na karon ang akong kusog karon, although unta mo retire na ko. Apoy naman ang mga edad kag 60, 63 hangtod. Pero kining akong kusog mo nang giingon kung dulo pa man ko'y kusog Lord, para ni sa akong pagpangalaga diya kanimo. Wala nimo ni gihatag ni akong kusog aron ako magkinabuhi pa sa kalibutan, magdagandagan, magsuloy-suloy, maglakaw-lakaw. Kun dili mo na akong giingon nga para na ni sa imo Ginoo. Kung ang akong trabaho bisan asa kung trabaho ko para ni sa imo Ginoo, kanang makapadayon ko pagpangalaga sa imo. Kaya ang gusto manggod sa Ginoo is kanang endure it forever. Kanang ningon siya, who shall endure to the end shall be saved. Mo na nga gusto ko nga makalahutay ko mo ninungdan nga kung kining blessing sa Ginoo sa ako ang kinabuhi karon nga naangkon ako, mo nang dili ko salig sa akong kagalingon kung dili mo salig na ko sa Ginoo tanan dalan nga akong pagalaktan akong ilon ang Ginoo. Dili ko mag-ingon sa akong kagalingon understanding kung dili mo trust na ko sa Ginoo aron ang kanang tanang butang ang ako ang bukog malig-on. Tagaan kong kabaskog mo naging sa Proverbs chapter 3 verse 15. Mana yang gingon dinhi sa John sa verse 8, herein is my Father glorified, that ye bear much fruit, so shall ye be my disciples. Mao kaniya ang amahan mahimaya kung magpabilin ta kaniya og ang pulong pabilin sa atong pangayoon. Nini pagya ang amahan mahimaya nga din ikaw makadala ka og daghang bunga. So shall ye be my disciples. Aron ikaw mahimo akong disipulo. Verse 9, as the Father hath loved me, so have I loved you. Continue ye in my love. Manang ingon ang akong ama, ingon ni Jesus Christ, nahigugman ako, ingon sab ako, nahigugman ninyo, nagpadayon o padayon kamo sa akong gugma. Matod pa niya din sa verse 10, if ye love me, if ye keep my commandments, ye shall abide in my love, even as have keep my Father's commandments, and abide in His love. Mo bitaw na importante nga, pinanglan gyud kita mahigugma sa Ginoo. Aron ang Ginoo nahigugma nato. Mo na ingon ang Ama nahigugma ka Jesus Christ, yang gituman ang mga sugo. O sa na ang gingon ni Jesus Christ, nahigugma mo nako. Tumana gyud ang sugo sa Ginoo. Kung unsa man ang sugo sa Ginoo sa tuwa, mo nang gingon kanang fruits. Unsa man ang fruits niyang gingon na kinahanglan gayon mamunga ta. Ingon pa sa Galatian, kining Galatian chapter 5 verse 20, mao na ni ang bunga, dili ni pwede nga mao ni ang bunga kanang kalag, kundi mao ni ang bunga sa usa ka tawo. Diya sa pabangan sa Ginoo nga gingon ni Apostol Pablo kanang about love, no? Ingon pa niya diri sa chapter 5, Galatians chapter 5 verse 22. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith. Verse 23, meekness, temperance, against such there is no law. Verse 24, and they that are Christ have crucified the flesh with
the affection and lust. Sa verse 25, if we live in the Spirit, let us walk in the Spirit. Sa verse 26, let us not be serious of vainglory, provoking one another, envying one another. Mana yang gingon din ang bunga sa Espiritu, kana si Jesus Christ is, mo nang gingon, karon Espiritu na siya, ambot pasabot sa Espiritu ba? Father, Son, and the Spirit, ambot pasabot sa Spirit, pagbati, kanang Holy Spirit, mo kana ang pulong sa Ginoo, huli, kanang Spirit mo na yung pagbati, karon wala naman si Jesus Christ, kinahanglan nato ng bation ang iyang pulong. Kay mo man ang iyang gibilin nga comforter nato, aron makabaton tag kalinaw, mao bitaw ng sige tag tukod. Abi ni sultihan ta mo ron ang mga nagwali karon sa tinuod lang, nangita na silang pamaagi kung unsay buhaton sa tao. Manang gipa-encourage na nila pinaagi sa pulong sa Ginoo, which is wa sila kabalo. Ang ilang gi-encourage sa sige magpaminaw ko na ng magwali ba sa mga labi na ka ng mga foreigner no nagwali no. Walay lain lang giwali is pasaligan nila ang tao nga din ayaw mo kahadlok ka nang gitawag og rapture, great tribulation, which is sa tinuod lang mahitabo yun na, pero ilang giingon nga ang mga iya sa Ginoo is rapture yun na ang Ginoo mag-provide, which is wa sila kabalo kung unsa ang pag-provide sa Ginoo sa katao. Ang ila lang gipasalig nga din sila dili sila makaabot ana, pero it is written after the great tribulation the Son of Man coming down niya una na si Kristo man dinhi moagi ta great tribulation unsa matong buhaton mo bitaw na nga ang tao gay gubatog magkahadlok sa tinuod lang karon mo pa sila nakabaton og kahadlok, pero mubaton jud og kahadlok ang tao tungod kay kung wala sila pamaagi mo bitaw nang nagtunta sa pulong sa Ginoo kung unsa gyud instruction sa Ginoo ana nato. Mo na pinaagi sa mga instruction niya sa ato ang kinabuhi dili na ta mahadlok. Mo na ang mga instruction sa Ginoo or mga commandments sa ato. Nga kinahanglan magdala lang ta og bunga sa Ginoo. Naaron ang unsay atong pangayoon diha sa Ginoo. Ihatag na. Pero kung watay bunga sigurado gayud. Kunya ang bunga nga din atong pagdalon, matod pa niya sa Galatians chapter 5 is the fruit of the Spirit. Kanang kung naka sa Espiritu, naa kay bunga. Ang bunga nimo nga imong pagdalon that should remain. Mo niya ang fruit of the Spirit is number 1, love. Mo bitaw na iyang giingon dito sa Corinthians. Kanang gugma is importante gyud na kay mao man ang gitawag og nga gitawag the great commandments is love. Ang 1 Corinthians, nagisgot man ko na siya dito sa 13. Nga kung wa kay gugma, wala lang gyapon ta. Ingon pa niya sa verse 13, sa 1 Corinthians chapter 13 verse 1. Do I speak with the tongue of men and of angels, and have not charity, I am become a sounding brass or a thinking cymbal. And do I have the gift of prophecy and understanding all mysteries and all knowledge, and do I have all faith, so that I could remove mountains, and have not charity, I am nothing. Wala kita ang tao. Bisag pag-unsa pa mo ang pagabuhaton sa pangalaga sa Ginoo kung wala kay gugma. Mo na importante gyud ang gugma. Hindi ka nang gugma, wala na dis kalibutan. That is the fruit of the Spirit. Mao bitaw na kung ikaw naminyo di kasal, dili na because of love nga dito sa imong isika partner, kundi that is lust. Mo man ato adire lust, because kanang love is God na, di ba? God is love. Kunya dili ka makabato na ng love unless mamunga gyud ka sa espiritu. Nya sa pagpamunga nimo kung di ka magpabilin sa Ginoo, nya Ginoo espiritu man ni. Sabaw ba mo sa nang espiritu pagbati nato ba na tinuod ang Ginoo? Di bati ba mo tinuod ang Ginoo? Mabita na kung ikaw adunay pagbati sa Ginoo, the Spirit is in you. Kung ang imo ang gibati mo ng pulong sa Ginoo, the Holy Spirit. Kung ang Ginoo imong gibati, that's it, God. Kanang Ginoo na. Nga naa nimo kay usahay magud ang tao moingon lang nga naay Ginoo dito sa langit, naay Ginoo ingon sa Bible, pero wag yun niya batian nga din ang Ginoo. Mo nang walay Holy Spirit nagiya niya kay wala man. Batiya mo bitaw ni kinita ng mga sugo sa Ginoo kung ato ning batiyon mo na ang Holy Spirit mo ni nag-guide nimo.
Muna ang ato ang life nga which is nga maglakaw ta diha sa Espiritu Santo nga pinaagi sa tanang pulong mo na itong buhaton. Unya diha na anang paglakaw naton sa Espiritu mamunga na. Ang iyang bunga is love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, and temperance. Against such there is no law. Batok ini wala na kundi wa man nimo natuman ang tanan, wa ka kabasa sa tanan, pero kung do na kay gugma. Wala na ipaninglon sa imo dili nga wa nimo natuman. Mo bitan ang gingon ng James chapter 2 verse 10. Sa may yang gingon diri sa James chapter 2 verse 10 be. Mo ni sa kabutang nga importante ni Santiago ha. Nga matod pa niya diri sa James chapter 2 verse 10. For whosoever shall keep the whole law and yet offend in one point, he is guilty of all. Guilty ka sa tanan. Bisag pag natuman nimo tanan usa lang, ang wa nimo natuman usa lang gyud. Usay gingon sa Bible, ingon pa ni Santiago kay iya man na sabtan sa wali ni Jesus Christ. Namatod pa niya, guilty lang gyapon ka. Sa ato pa kung guilty ka, di gyud ka maluwas kay guilty gyud ka. Mabitaw na nga si Jesus Christ nagsulti gyud sa ato. Nga kinahanglan gayoy kita magpabilin niya mismo si Jesus Christ. Wala iyang gingon dinhi, unsa may pulos nang gitawag og wala tay gugma sa Ginoo. Natay amot kung naabang mo joy sa iyong pagpangalagad sa Ginoo. Basta ko sultihan ta mo na ako'y joy. Unsa may joy nako nakabuot diha sa Ginoo ang akong kaluwasan. Nalipay ko nga ako nakabaton ko ini pulong sa Ginoo nga sigurado kong luwason. Nganong nalipay ko tungod kay usahay nga basin ako sa uban nga wa sila kakaplag sa kung kaplagan. Tinuod man gyud ingon ni Jesus Christ para kanila wala gihatag. Kanang wala gani, walay knowledge, walay wisdom, wala nagihatag sa ila kay ngano man mystery man ni. Pero kita nga iya sa Ginoo kanang mysterious nga pulong sa Ginoo gihatag ni sa tuwa pareha na pagpangalagad sa Ginoo. Kanang pagkapinili nato kinsa man gitong gipili sa Ginoo mo tong giordinan sa Ginoo nga should go and bring more fruits. What is kanang unsa man ang fruits nga atong dalon nga mubunga ta gani mao to niyang gingon dinhi kanang fruit of the spirit siyam na kabuka maayo lang tignaan ni sa tuwa kinahanglan mabatunan nato ni kaning fruits nga diim dili ni para sa ato ang kaugalingon kundi dili para sa Ginoo ni para sa tao nga diin mo ni atong dapat dalon kay ang great commandment God sa Ginoo is love the Lord with all your heart and with all your soul. Ang sao man nato kung what they love. Ang ikaduha, ang commandment sa Ginoo is love your neighbor as thyself. Ang sao nato ni pagigugma sa Ginoo, pagigugma sa tao, sa tibuok natong kalagkusog kung wala nato ning bunga sa espiritu kanang love. Mo nang gingon, ikaduha joy ang bunga. Ikatulo peace. Kinahanglan kung ikaw nangalagad sa Ginoo na kay kalipay, dili lang kay gugma. Na kay kalinaw mo na nga ang tanong ng alagad sa Ginoo kanang walay problema sa galingon kanang di maproblema sa iyang trabaho sa gilag ng trabaho lang kay kung ang Ginoo magbuhat ana mo nang gingon niyo padayon gyud na sa walay katapusan kung ang Ginoo mo'y nagpanalangin kung ang Ginoo naghatag ang imong trabaho karon naghatag ang imong negosyo karon naghatag ang imong butang karon kung imong tuwa nga ang Ginoo na mo nang gingon muhangtod-hangtod na, mawitaw na nga din. Unahon lang yun nato ang gingharian sa Diyos. Mawitaw nang gitagaan ta sa Ginoo karon. Maaron wa kay problema, aron makapadayon ta pagpangalagad sa Ginoo. Mawitaw nang kinahanglan ang bunga sa Espiritu, labi na kining long suffering. Taas nga pagpasensya karon. Kinahanglan mangalagad ta sa Ginoo, pasensya lang ta. Pasensya lang gud kung pobre ta. Pasensya lang gud kung walang-wala ta. Ang importante magpabilin ta sa Ginoo kay ang wala nagpasensya nangita na, nang biya na, nang wala na. Di nga naman uso may makuha niya diya sa Ginoo. Mabitaw na nga importante, kanang gi-promise sa Ginoo sa tuwa, pagtuo na lang. Nya kung nagtuo ka sa Ginoo, i-establisar ka niya nga ikaw gi-ordain, nga mamunga ka anang gitawag og long suffering. Kay daghang gimubiya po. Gentleness, maayo ka sa tanang tao. Ano yung gingon? Goodness, naa kay mga buwat nga maayo. Labaw pa sa tanang faith, meekness, temperance. Kanang meekness, pagkamaayo ni mo, o kanang temperance, kanang pagpugong sa mong kagalingon.
nga di magpatuyang na lang ka di sa kalibutan. Kung gina imong kagalingon, matod pa niya, against such this, there is no law. Kung imo ning matuman, wanang gingon, kung natuman imong isa, tanan, na pakyas ka sa isa, guilty ka, niya waka kabaw kung unsa lay nalapas nimo. Unsa may kuwang nimo, mingo Lord, unsa may kuwang nako. Mao bitaw na kung imo ning buhaton love, peace, joy, temperance, long-suffering, gentleness, wala ka nay guilty. Wala na kayo usa nga napakyas, wala na ka kung wa makakabalo sa napakyas nimo, basta imo lang buhaton kining gitawag og fruit of the spirit, magpabili nimo kanang fruit of the spirit should remain. Mo nang gingon gi-order ka nga kanang bunga magpabili na nga diin nang aduna kay gugma sa Ginoo. O bitaw na ang 1 Corinthians chapter 13 verse 13, ingon pa ni Apostol Pablo, and now abideth faith, hope, charity. Kaning charity is love niya. Sa New King James is love. Sa King James is charity. Diya sa inyong mga libro siguro charity na. Pero sa New King James is love. Namatod pa niya, these three, but the greatest of this is charity or love. Ang pinakadako ini love. O bitan ako mga lagat na sa Ginoo kinahanglan na agad tay gugma. Kay matod pa ni Jesus Christ, no one can serve two master, God and Mammon. Kaning butang sa kalibutan ug sa Ginoo, whether you hate the one and love the others, asa man imong gidungtan yun. Asa man imong gigugma. Ang Domingo ba o ang unong kaadlaw o ang imong trabaho ba? Mo bitaw na diya na makita kay nagkingon si Jesus Christ, dili ka ka-serve to duha ka buok agalon. Mo bitaw tong si Joshua nagkingon, pagpili mo kung kinsa imong alagaron. Basta kung sila pangutanon daw, tibo, pamilya niya, ang Ginoo gid ng alagaron. Pag-ingon nila nga, dili mo, Joshua, ang Ginoo gid among alagaron, katong nagpagawas na mugikan sa Ehipto. O sa nakita, ang Ginoo nga itong alagaron nga, mao ka na nagpagawas nato sa kalibutan, gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag, kung na imong alagaron, higugmaon din na nimo. Kanang ayaw gid na dumti, himuon nimong dumta nimo ang usa. Aron may bawan, kung kitsa gid imong alagad, kay dili ka ka-serve sa duay agalon, naagi usa imong dumtan, naagi usa imong higugmaon. Karon ang pangutana diya kung ikaw gayon gipagawas gikan sa kangit-ngit ni kalibutan ngadto sa kahayag nya, ang iyang giingon kinahanglan higugmaon nimo ang nagpahayag mao nga si Jesus Christ. Mo bitaw na mahibaw-an nimo kung imo bagyong gigugma ang Ginoo kay kontra sa gitawag sa lain gidumtan nimo. Mo bitaw na ang love is a great kanang gugma gyud, importante gyud kanang pag-abot sa adlaw sa Ginoo, kining rest day, kining Sabbath day, diyan na makita kung tinuod yung ka nahigugma sa Ginoo. Mo bitaw ng hapdi lang ta, kanyang pulong sa Ginoo nag-ingon, redeeming the time, because the days are evil. Mo nang hapdi pa lang ta, hapdi ragyutan, nangutan na yung Lord, maghuldi ba mi? Unsa pa mato ikahuldi be? Kung doon na may huldi, mo man nagyapo ang service nila sa buntag usapon. Kunya ila lang gibahin, wala sila nagkayusa, dapat unta magkayusa kay nabasa na ko diri kinahanglan one altar lang yun. One love, one spirit, one God, one faith, one baptism, one tanan kas alang, one day. Mo na gingon sa Bible puro one. Mo nang gingon kung ikaw nangalagad sa Ginoo sa lang ka altar nimo, kung asa gani ka nagpuyo din ang Ginoo, nagpadala kanimo dito og gitawag og kanang knowledge. Kung asa nimo na bato na ng knowledge, diya kara. Dili na ka magdaghan ug kanang butang gitawag og magbalantay pa nimo kay one shepherd lang gyud. Mo bitaw na ang love, importante mo ni ato isgutan ning love. Kay kung walay love, mo na yang gingon dito, wala gyud tay mahimo. Bisa pag ako